Smile and say, praise the Lord. Amen. Don't Marcino. 25 na lang ako. Asa man ang Don Marcino? Don Marcino, assistant sa Kuman, sa Bangko. Yan. Balance na ito ba? Boys. Yeah. Amen. Asa na to? Sunod kay Picturial. Uy, ugma na lang daw. Boleh di kolon. Bustot na ang espiritu. Ang karon ng brad. Bustot na ang diesel. Okay, may ginagawa sa dati. Hoy, Chan! Give your smile and say, praise the Lord. Amen. Sunod, panlabo. Video? Ah, sige. Panlabo. Dili ako
Pila ka ba basa?